Anyalaki din! Ano ba yung diarag tayo? Napuno pa nito'y maysa. Oh, kitain nyo rito lumabas. Ay, Pedreng! Hoy, Pedreng! Tumalyaw ka mo ta! Kabuting na ni misis na tayta. Apay manong. Naumagas ka man dito'y, ha? Sika kitimait. Minalam alumablabas ka. Di ka pa'y dumagdagas, mate. Ay, kuwang amin, tata. Malaisat mo man. Ay, madititsang ko. Sumrote ulcer ko no uminumak, tata. Oh, pambar manan. Ay, mang tada langan iti gatang iti arak. Inton maminsan ton, nga uminumak. Malaiyawat mo nga ruday. Ala, awate mo tata. Tainak manan gumatang iti arak. Pasensya kayo na, manong. Sana ka mabalin ngamin nga uminom ita. Sige. Agawit ka nga ruday. Anya di ko na magatangam, kumari. Apay, dinak nangagmare. Kunak gumatangak iti bagas kan karne iti manok. Ah, naginayad nga agpaiso ti panagsasaom. Ang nagkapsot mo't ngamin ti boses mo. Kastuyak ng nga agsasaumare. Mano a kilo a bagas ti gatangam? 5 a kilo. 5 a kilo? Wan mare. Mabit lang tamang kilo ak iti bagas. Kan may 1 a kilo a manok mare. Duwawan no may sa kilaw. May salaang mare. Pakitagtag ng Mala, urayang biitan. Daddy. Apay. Kaayabanan dagito ubing nga agay ay ayam di tarwar. Tamangan tayo. Apay, nakaluto kan. Nagpartakin nga gunggunay na ito ang misis ko. Uri no, nagbuntog nga agsasaw. Si kakit dinot. Uyaw manan ti panagsasao. Ala, nakayabanan, dagito ubing. Bakal. Amo nga tani ana ti agungot. Apay anak ko na yung day tanana. Ngamen, nagkapsot ka na ginayad di panagsasauna. Kasla saan na nga amo ti agungot. Ay, kat nabayagdan nga agdandan na kinilakay na. Jakpay mo't na puutan idaan agapa. Saan akas ka lagi ti daddo mga agasawa dita? Ano agap apa da? Ay na, kasla da nga speaker. Nagpigsa ti panagpukpukaw da. Hay, swerte ni Pedring kini Ana. Nakaan-anos nga asawa. Nagmang agsasao. Uray tupay no ayaban na dagiti anak na. Saan pa'y nga agpukaw? Kat talaga siguro anaanos ni Ana. Manmano tikaskan kwa na. Tauray siyak no makaungotak. Nang runa kinilakay ko ay na. Mangag amin dagiti kaaruba. Uray asino mat anana. Jak ngamin malapdan no kwa ti agungot kat. Masapul nga ipukaw ko. Tapno mayabkas ko ti sakit tinakam ko. Kasta akmat nana. Agpada ta angam sa bali ni Ana. Sa bali ti kinasingpot na. Wan nana. Ngamin, kabaalan na kontrolan ti ungat na. Yawat ko king kada ito sweldo ka nakasubre bakay. Kumplito da ita. Apay nga inyawat mo amin. Nangibati ka kumamot iti allowance mo. Makamu ka na. Nikanak, win saan. Pangmeriendam. Kan paggasolinam iti motor mo. Alaam da ito sa ngaribo. No kurang da ita. Ibagam laong kanya. Ay na.
Nagsingpit kan, mami. Ket nasimpet ken naanos kamot ngamin nga asawa. Ah, mami. Inton Domingo, agpasyal tayo mamang agpapamilya. Kalpasan ti nakimisa tayo. Aywan kay kayat dagiti anak dati agpasyal. Arak man. Arak manan? Inaldaw lang nga arak tikat katanga ma. Awan nga ron maaramid no saan nga ginom. Agbirok kayo kuma iti trabaho yo. Iti kasta, saan ada kayo ti sakit ti ulo dagiti misis yo. Awan nga ron di masarkan iti trabaho. Apa nga ni Pedring? Saan sapay ang nakalpos iti high school? Ang adamot permanente at trabaho na. Kat isuha. Sabali kami mat. Di yun natuladan ni Pedring anasingpot. Kitain nyo, saan nga og gininom? Agin-agin lang mat Isu anasingpot mat kan kuana ni Ana nga asawa na. Saan dang agap apa? Jack lapat siya. Ay saan? Talaga saan dang agap apa? Si katika naon nga apaan kun bugkawan ni bakit na. Gapu taday tala agin inom ti aramidam. Oh. Apay, saan kayo ka di uma iti arak? Apay ngay manong, saan mo matakayat nga ginumita? Ay, pasak pa lang. Ada ni manang mo dita balay kahit. Agong ungat manain. Ay, kaintang amina na. Kaya't mau, tapasibasin na kiti binalsay. Saan pa'y ana imbagan di binasibas na asakak? Oh, kita man, nay, limtag pa'y lang nay. Binasibas na rita? Kawain, Ay kunak no na si itan iti kawayan. Isumot timba gamit ay saan binasibas na? Naglay nga bumasibas ni manang mau. Kasla isumod la ti paglaingan daan. Ay kastaya. Bumabasibas gayam ni manang. Wan, iso nga inton maminsantan nga aginaw. Sige. Inak nga rudan. Mangkita kiti sa bali akadwak nga ginaw. Apay nga takas lamay may sa mga gininom paray. Nasakit ka no. Tisa ka ni Manong Marseng. Ay, nagrayo man ah. Saan? Binasibas ni bakit na? Ay, nagungutay ni misis na. Iparit na nga main nga aginom. Kita mo matay. Birukan mat ti bagi na ti arak. Kita mo matay. Birukan mat ti bagi ni Manong Marsing ti arak. Iso ti pan nakabitamina na sika. Ay, saan nakasta ni misis ko paray. Naanaws, man nakaawat ni misis ko. Nagswerte ka nga rot kiniana pare. Ay, wala paray. Awan, tikas kinuha na. Ala, agtugaw ka nga rudan ata ka doon nak nga agsyat. Total, nasingpet met ni misis mo ako na. Ay, saan ako mga ginong paray. Nung kapatag may saka. Alya, kadwang ka. Kastati kumpare. Amo na ti makisama ako na ta. O atoy. Ala mo, dahito ti baso. Kaya't mo, siyak pa yan ti mangkarga iti inumam. Sige lata paray. Nee. Gusto na, napuno. Danag mo na kagkagudwa pa ilaang na Gusto niya, aglupyasing. Sige. Cheers, pare Bedray. Sige, cheers! Apay anabarotag ka anagawi daddy. Inawis na ako ni kumpare. May sana kami. Sa kinadwa nga naginom mo na. Sige, agtugaw ka, tabanyusan ka. Anyati ko na, bakit? Kunak, banyusan ka. Adan sa mo tultulan kon mamay. Yamutin mangmangag dagiti bagbagam. Sige nga rin, banyusan naman. Mausawa na.
Apay, an-anuam ti Ice, Mariana? Nagsapa ka man nga may gumatang iti Ice? Ni ngamin Pedring, kasapulan na, tadahang over na. Iso ti kadwa ni pari karding anaginom iti arak iti rabi Nasakit ka no ti ulo na. Iso nga umayak bumatang iti Ice. Hangover at talaga nang runa ta saan daan na ruwam nga ginom. Nga rod, mare. Kat, inungtam nila kay Mau? Apay ko mga umtak, mare. Kat italaang ngat anaginom. Kunak ano inungtam? Oh, mabait lang ha. Alaak ti Ice agat gatangam. Daddy, adto yan di balon mo ang mapanagtrabaho. Puro karni ti integ ko. Tapno adda pang exam nga agtrabaho. Ay, agyaman na ka, mami. Ninayo na kuntiin na po mo. Tapno saan ka ang mabisinan. Ay na, nagsingputin na talaga ni mamik. Adamat meriendam dita. Chicken sandwich kan juice. Ay na, kumplito mami. Siyempre mat kompleto mat ngamin. Ti panagayat ko kan ka. Anya di ko na, mami? Kuna kompleto ti panagayat ko kan ka. Kisnak nga ro din mami. Tamapan ako, nagtrabaho. Ay, nagrigat no ti asawam kat mamartek. Ay, na. Pudno day ta kinunayo. Siya, jak kumakayat ti agungot kinila kay ko. Ang naman niya ngay, kat di namot kayat asardengan ti arak. Kat no napan ginmatang iti arak itayan ni pare karding. Sigurado nga agmalmalam manan nga gininom dagijay. Talo damot nga gininom nana. Sino nga di maikatlaw? Ni karding di nakatugaw ijay anak kasango ditoy. Ni Tata Marsing mo di naka-side view. Sino nga ta di nakatalikod? Ni Samot Pidring. Ti asawa ni Ana? Apay, adaya sa bali nga agnagan iti Pidring dito. Kaya ti asawan? Saan ang nagtrabaho itangal daw? Ay wala niya. Lunis magayam ita. Among kanta ni Ana day tangar aramid. Hindi asawa na? Ay na, amo na aya. Kat saan mat arumrumwar ang makikakaruba. Nasingpad mat, naanos ni bakat mo. Isa nga oray dito'y kapay amakiininom kada kami pare Pedring. Wen, naanos ni bakit ko? Saan na nga mo, ti ako nga dyan? Nagswerte kan kini bakit mo aya, Pedring. Ay da, no ni bakit ko kasla armalay tigiwat na. Oray ni bakit ko, nakangiw-ngiwat. Ay, ni bakit ka, dandan ni Jack Manggag ti panagsauna. Jack Mampay nangagpay so anagungay. Iso nga ro da swerte ka. Iso nga ginom tayo. Mala, ibusin tayo dahil tayong pabalon na kanyak akarnay. Ramanakman. Nalaing man ngagluto ni misis mo, Pedring. Nananam keto inluto na nga adobo a karne ti babaw. Saan ka kading agung-ungat, Ana? Apay ko mga agungat ngay nana. Kat nilakay mo nakita mi amakin inom kada kardeng kan marseng. Nilakay ko amangan no sa balay di nakita yo na panagtrabaho nilakay ko. Insaga na akto
tupay iti naimas abalon na. Ay, isuday jay. Puraw ti t-shirt na. Madamada kadipay nga agin inom nana. Wana, agkakanta da pay kit din. Nabartak da na. Mabiit lang nga rod nana. Kainak man kitaan no iso. Naulpi at the well, simang bahay kanya. Abaw na. Ah. Naglaing ka mo't kaya makumanda pare Pedreng no nabartag ka. Madama tayo lamang ko at rintok baset, pare. Ay, Pedreng. Apay mo na. Ni misis mo dito at dati talikutam. Ha? Mami, ada ka magamit Umay ka dito tayam amo ka, kada kiti kukumpare. Nay, makaungungit sa matin pare. Ang ngarit matang. Ay, saan na nga mo tayo kung dita, pare? Tumagder ka di taon no saan! Na- Kayat mo tasakpay ti mangi patakder kan ka dita! Tay guyod-guyod ka nga gaway! Kayat mo! Ay, sus, nagungatay. Mami. Ay na, kastagayam no agungat ni misis mo, pare Pedreng. Tumagder ka! Bakit tumader ako? Pare, anawa man ni Bagaw. Ay, pakpakawan ti agan alawa. Ay, isakto pa, iguyod-guyod na. Ay, sus, ay, sus. Kunam amapan kag trabaho! Napan kamot gayam na kinom! Salbag ka! Ay, di mo man ilahit la deta pangor. Da mga numapangor mami. Pinaspasensyaan kay din mo na! Ngam inaramid mo lata! Gusto na ba kahit mangagdag iti karo ba day takasla speaker a boses mo? Awan bibiyang ka no mangagda! Kunada nga raw, ati ina, ti silaw ti pagtangan. Apay mutin na kasla, nagbalin ka mutin nga speaker, mami. Abusado kang aminan! Salbag ka! Pumigpig siya mutin, mami. Ay, pakawanan na mutin na. Anya lagi din, naminsanak lang mutin nagkamalay. Surin, mami. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.